Hi guys, maayong hapon na mahog si Papa Mario sa among mga piso, mga manok. Tay isaw, agpas, bahog gi tawaga. Turaw nagadto dito. Tik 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 tik. Daghan na siya mga piso diri sa payag, puhon-puhon og igrasya ni puhon, daghan na sad tama, ihaw puhon. Kanang duha dumaga na siya, aw tulo. Dumaga, wala pa na siya nangitlog. Unya kani mga gagmay puhon ug mag dagko ni puhon daghan na tama, ihaw diri. Nga naa pa dani piso, to ay naglumlum dadto sa pugaran, dadto sa abuhan. Nya napay uban wa pa nakauli. Nya kuani ka buok piso dani mga gagmay 19 kabuok. Nya puhon-puhon igrasya lang ni puhon, daghan jud tama halang-halang, daghan jud tama adobo, daghan jud tama sabaw diri sa atong bukid. Ang kalipay rasad kong tanaw nga naay daghan mga piso, naay daghan mga manok. Oh, di ba? Yan si Papa Mario, nag-init si Papa Mario sa tubig. Kay mga pis siguro siya. Ako mulakaw ko karon sa ubos kay na ako ituyo dito sa ubos. Og sa dihang nakailis nako, adto na ko sa ubos niya si Papa Mario dani. Lutuon nimo ang isda ha, prituhon ra nimo ha. Prituhon niya ang isda katong isda ni Iba Vlog. Murag blooming ko ngayon, char. Paingon ako sa ubos tapos ang sudan namo karon di ara isdang bato niya ang mga piso. To ana nang lakaw na sad ang mga piso. Ari na ko papa. Bye na papa. Niya ang motor gidala na ko diri ang motor. Kaganina lagi kay namalina man ko dito sa ilahan ni ubod kay nasagdahan man lagi ko. Nya kaganiha ako jud gisulayan pag dala ang motor diri. Bakilid kay na diha hadlok kaayo pero ako jud gisulayan kay gusto nako matry og dala ang motor. Nya karon nakaagi naman sad ko diha ka isa katong niagi papangas paingon diha. Nya ang katong pagpaingon diri kaganiha pa jud. First time nako ni siya na dala. Nya karon diretso ta sa ubos. Unya ha? Unsa? Permira? Oh, sige. Unya karon ang kuan ATM ilahang gi tago-taguan. Nangutana ko sa ilaha kung asa wala mo tong gilagot ko. Mao nang karon diretso ko sa ubos kay na ako'y kuhaon dito kay ang gipangbayad nako sa bugas kagahapon. Hinuam to nako ka Auntie Mercy. Ako to siyang bayaran niya. Si Iba pud, ako pud sad bayaran si Iba karon kay ang katong isda daw kinasun nga akong gidala diri sa payag, gipautang man to ni Iba. Kay bayaran lagi kuno karon niya. Naapod sad kuy kuha dito kang kuan lang ako pud sad bayaran. Nya karon paingon ta sa ubos. Nakaabot ko dani. So nakatabok jud ko danang bakilid. So kabalo na kuno magpatabok daning motor. Sa una jud sa first nako pag palit dani, ibilin pa rin ako dito sa balay ni Mother Earth. Kay di ko kabalo magpadagan sa motor paingon diri sa payag labi na og mag-ulan. Nya karon kabalo na ko diha bayot sa sapa bayot. Pero unya kung mag-ulan unya di lang nako ni siya dalhon dito sa payag, diri ra nako ibilin sa ilahan ni Inko Miloy. Diretso na ta kay hapon na. Ayo. Ha? Kisengon. Nagitanaw ka ti kwan lilin. Kano saan nag-live? Ay live ba to video basta. Sala bantay lang mo ni kuan ang ato dito. Wala. Basta na prank lagi to bro na ano ni kuan. Sana manguli ibig bro ani bantay ati sa ana si utik nga. Na ako'y video masuko na andam na tago saya ni mama using. Tago na daan saya na awas mama using nito. Nga. Tago sa mama using kay para kuan. Nay maglaban. Ning kula suko na ba kay ati suko do kun kay ka. Dito di ka. Sa live gani na. Nang ano nahibaw ka man nga sa live nagtanaw di ka. Live to lang. Magtunga ba sa tinuol kay nakakita man kita sa Nabalaan at hirisi kagabi na. Hulbaan po tayo kay nang utang na utang bayar sin nagpatag kurinti paputan to kurinti. Magani. Lambe na. Wala na isulod ang itiim.
Mas na makinawot. Na. Pa ka sa pwede sila magkuido dito kaya makabasa password. Naagani tanan dani password. Nasa dabi kit ano nang password? Hawar gud na. Wa na diha lagi. Mama ATM dabi asa na bulsa? Asa Nga na na. nawala? Mm. Nato na ito nga. Hala anak si Jin sa. Kuy maka-anak makakuahat ani ano to yung puto na isa nga si Jenny nga. Kay makauli gyud bola ahat ani. Diyan na bantay nagun maya ko suko na kay to. Isa ingon Ito sa mga comment lagi basa-basa ako kay napi mga basa dito nga ko. sa Facebook. Oo. Facebook. Nakauwi mo gina ka naka-wifi ko ito kayo na ba? Ko lang. Hala si ate uy nawala ito kayo na dito may duha kay konsumisyon kay amo gipaliwanag sa tao dito mga unya nang bayad kay amo ko to kon amo ate dito mi sa baybay. Oh nya. Kay nawala to itim ay nawala pang itim. Tung bayad sa kuan isda. Oh sige na nga naman. Tinuulo kay amo man di ana tanaw pa siya kay tinuulo na wala di dayo. Ko man unya na bayad ka ani po siya ugma. Nya. Uy nabi ka nakauli ko nga. Na isda ninyo dala. Amo pa to nag kuha isda. Usa to iwa. Kay unsa mo tay magibidyo nga. Ingko nga hap-hap lang pagsugba. Sumbagon ta ka si Mario ang nagsugba. Mao kay lagi nagsus sayang kay dagko ra ba kay untay yung unod. Gilagot gani ko. Uy imo yutong ilisan kay wala ba yan ako nakaon sayang kaayo. Nabuang ka. Paghiro di bro kag susalat na ako lagi. Pagod kaayo wala ako nakaon. Ni ako sala. Na bisan pa kay gikan sa imuha nya isugba man ni Mario nga ingat to di wa man ako napuslan di imo to. Imo pa man ang ti. Ha? Naputi rin mo na. Gwapa? Pagtarong diha. Duha bi surog mi dito amo na kay ato lagi mi dito kay among gipaliwatan nga unya magbayad ang isda ha kay wala pa nawala. Init gay kay wala ka nagturong di ay. Wala kay disud lagi mi og motor lang na among gamit ito din lagi. Maka kay isda. Makakuha sila to langaw sa ito languya pa. Napaman isda dito. Ay sa pagkuha kay. Usa sa si ba si mahiro pero tuyo man sa ni Mario para di ni mo palutuon ah. Ay para sugba-sugba nang kuan kay siya para sugba-sugba. Gisugba gani niya paggawas na kuha na. Nain ko nga haling. Bis dagko na pa kay bis. Dagko kayo bitaw. Iko nga hapkok lang ba iko na pakuratin din mo ning kata. Ingon ko nga haling ra kay ako ra ag sugba. Nakagisugba naman niya. Niya pag ana gani nimo ag ikuan nimo ag ka pungil dain diretso ko nga wa gid klaro. Nagtanaw ko kay na makanapay na may binito ko. Nagbinuang na si ate imbis lami untay imbis pagataan untay ikauna niya sig sa baay si kaon nahurot si kinauna ikaw kauna to. Ako raw ana ko siya pakan-a. Ate 14 ka buok. Uy kuan wala pa ang itiin. Ako ra dala diri unya ha. Ato na kadto boss. Kay nawala lagi ang sunod lagi. Di man pwede siya magkuha sila kay ikaw. Di kuha lagi. Wala man sila magpagpagila sa isuon. Asa kasi mo nakuha kasi sa nakuha kasi Wala may sulod empty kasi naman. nagkuha na asa man nakuha. Kaganina sa buntag nagyaw-yawa man ko kay nag-vlog lagi ko kaganina sa buntag. Kagabi ipag ana pag sidudi nga. Halab. Unsa man? Patay. Dugay na siguro mabayaran ni kay wala na nawala pero ATM tinuod gid nawala ay wala. Nawala ATM na saon na lang unya. Ugma na ba to ang isa katong 200 bayad sa kuryente. Ang 300 tungaon pa to siyang kauban. Hingko na. Dabi kay senior man si papa. Nakahalam ko 400 ako lang sa gipalit sa bugas. Agiri pa na nimo. Wala po nang ripan pait ko bugas. Ah. Wala pa ko wala bahog na. Dabi kay dili sa tabis pawangan sa tabis kay matay kwarta bis ay ana siya nga. Naman may libre nga wifi pa katong nag-wifi mi gahapon. Naman may sobra na kon automatic man kunik. Kuy, nalipay na ako lagi ko man nga hala prank na nakuan man dito alin ba nga. Na prank na ko prank pa kay na tabis. Kaya dili makapayra maka-withdraw to ugma. Withdraw nito kay ana sulod. Wa na lagi sulod. Hindi na ako may tabo kay kabalo sa password di na sa paghilabot. Ni ari gani ko diri sa imuha kay agpahibaw ko nga pagpangas na nako Kasi bayaran. mapahibalo ka nga wala nakita na ni bibit. Imbis nga may akong tuyo karon nauna na nimo ko dimo. Dahil dali ko lipay ko. Ay ko ay salamat apin ako nakawithdraw na. Ato gali unta mi dito ila ni Kuan Lilin kay ato sa mi dito kay apin ako nakadito. Ito diga siya plano sa imuha. Sa implan sa dimi na. Ito sa inyo. Kanal pagkaon nito ko. Utong kay bitin, utong kay Petro Hamsi kay ato mi tuti ila ni Didi. Kay agpangayo mi sa kanang Kuan, ligbos daw kuno. Ito yung mama ba? Yung mama di. Suswa man di ligbos na ginuakan mi saging ti. Tunga-tunga na mi saging. Kaon mi sila din kaon mi dia. Nadabi kay murag siya gutom pamangyan kunang. Kung ala na alita kada pagkaon dito. Kalayo katunang bisan kuya pa na tanang. Na may mga santol, abukad, bawno, panlabay na mo, di pa man makautot mo ko. Di man na maabot. Na ang santol ng mga bata, iya pa mi kaabot. Ulit na lang ta, kaon ginamos ang sudan. Dito man sa ko ila ubod kag ganya kay nagkuan ko. Nagpali na ako dito ba? Mao tong pag-uli na ako nakakatulog ko. Tino mahal tino tino. Ha? Sada man ti para no. Antayrad gani ni siya. Mahal na tino. 4 ni kapin. Libre check up libre mga mata mga kuan dito pa check up sa kuan kabayad ko sa munisipyo. Sa Balingwan? Oh. Sa Bawk-Bawk raman.
Naagarin ako, tugbong nako. Agapit ako diri unya ha. Ibang sila ka rin ba? Mas ka mawala. Nasad ka na. Ganyan pante ha. Oh, wala may suludan ni. Oh, ari nako. Importante di. Lagi. Ari nako. Abi nako wa ka kahibaw kay iprang taka. Naunhan dai ko guys. Katan abi ako sa imo abi ni mo katan. Basta lay lutan ay ko pero wala gid. Oh, naman mo ba na lang? Unsa? Pan? Oh, pan. Ari nako. Ang prank-prank, ila kong iprank kunya kay nasuko naman ko kay nag-upload ba ako sa akong Facebook. Nga nasuko na ko nya pagkabuntag nag-upload pagid sad ko sa akong YouTube channel nga nasuko ko mao to nga gisaba na lang jud nila. Nya kay na timingan pud sad nga kuan nagyaw-yawa ko si Mario gikuha pud niya ang yawi, nagtugbong pud siya dito sa kuan ubos. Nya gidala na dayon niya ang ATM pagpangas. Ang katong wallet nako nga gamay. Ila gani siya? O kana siya isa. Kay si Iba nagpapalit si Iba sa pan. Tunga-tungaon lang to ano. Kay daghan naman sa siya tunga. Yan kang Papa Mario. Ganahan si Papa Mario datong isa ka pan mo adto ko dato sa pikas. Ay apili na lang po dahil slice bread. Isa lang. Lagi pala man ana day. Kana oh. Namurag pandesal. Kana Para ni dito sila ni Iba. cheese bread at pila man. Salamat. Pila ni anak ta diri sa pikas. Kay nakoy paliton. Kay ganahan si Mario datong murag apple pie. Try nato kung naa. Ayo. Hala kani ako madam. Tagpila gani ni siya? Kuan bali 40. Kay ganahan si Mario dani. Bali 40 mil. Nya si Tantan, ako pud sad palitan si Tantan. Kani din isadam kani. Yara. Salamat. Lima ka crack corn. Lima gra. Palit di ko sa crack corn. Oh, kay wala crack corn dito. Ha? Vlogger no. Mayong gabi day sa taas. Si Ruroy nga. Uri nga namok. Oh, shout out. Ikaw sa ikang. Ikaw regard kay Kang dili. Ah, di. Kanara cracker na ko alima. Tagpila ganito ah. 38. Sama pag-vlog din ha. Ah, Nagkita tong followers. madaghan na followers. Oh. Kanunay ra ka-upload video. Yara dam. Idol pero di ba Dili kadaghan ang followers. Nakapalit na ta. Nya diretso na din ta sa bukid. Asa man si Iba di ay lagi? Naglakaw si Iba guys, wala si Iba. So ibili na lang ginako dani kang lang unya na ako'y napalit na kuan
blessing para sa ilaha. Okay, salamat po guys. Sa blessing nga nag-abot karon. Ang imong gi-request, diara, special yun siya para sa imo. Wow, thank Uy, you. sa linis iba na ha, yaba na ha. Mm. Oh, sige. Bay-bay na ninyo na, Dani. Much, ate. Uy, special ba kay niya? Lamig na siya. Itong ano, Teo, para ulit pa, ulit, away sila. Oh. Pero ang kato ako utang, sunod na to si Mana. Oh. Oh. Sige, ito papayag ko rin ba? O dira o. Kani bayad ni nako kang iba 500. Paliw ko hatag ha. Ayaw pag limod-limod ya kay naarabay bidin siya video. Narabay video. Gatong sa lagi niya. So saksi ning video nga nagbayad ako kang iba. Kani mao ni akong bayad sa utang nimo. Ah, ito ko, 400 to kapili. Ayaw na, keep the change. Unya ka ni. Huy, kuha sa kutsilyo dito, madam ka. Ang yang uyab dani. Wala niya! Lula di. Kasi ko ya kay Bob ko sa konti. O kani, kamo na bahala dana ha. Sa linis si iba, igna nga ato nako kay gabi na. Asa ba tigay? Ato ba ang tungaon? Tungaon sa? Kaniya? Asa dapat ag tungaon? Aga, bakit ko makakani? Dili, buang inyo ha na dani. Naaman dani yung nagpalit. Ako sili mo ka. Ha? Yes, no? Sabi ko eh. Kinsa man ang motor? Ay, bakit? Kinsa man si iba? Ato na ko. Uy. Kamo na magkuan dana, kamo na magputol dana. Ang ako. Sindrin natin, Nicole. Salamat may ina. Thank you. Hoy, ihatag ba ginan ni iba? Ibilin siya ba ning video ha? Bantay jud ka. Naari na ko. Bye-bye. I love you. Bye. I love you. Salamat sa inyong blessing. O lagi ari na ko kay gabi na. Niyang atong dala mga jay di ara. Niya ang kuan cracker nahulog ang cracker day. Ako nasang nadala diri ang motor. Murag na ay nagkuan diri sa brake ambot lang ugon sa tuwa. Nya diretso ta mga jay. Kay manihapon dayon ta ambot og unsay gi luto karon ni Papa Mario. Daniela. Among Daniela. Among Daniela, Daniela. Among Daniela, putot-putot. Naay nag-ingon nga kunoy atiman sa bahog si putot. Tan-aw ra gunang lawas. Wa ka mabuta or nagpakabuta ka lang. Agoy. Jesus. Pinirito na or dinuguan. Giunsa man ang pagka prituha nga na pikit-pikit man may pag-imo ng gi kuan tuwa. Diara atong bahog dani lang sa ni ang atong bahog niya ang kanisiya. Diara papa imong paborito papa. Baboy? Baboy sa imong ka. Agoy, baboy. Paborito ni mong bakang baboy. Di ala, sliced bread niya. Kan ihatag ni Tantan dito ka. Pagdali ha. Balik pagdali kay agpanyapon na rin ta. Ito nagi hatod na ni Sherwin ang gipalit na ko para kang Tantan. Mga na dahil mi karon, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Niadto ko dito ila ni Iba, wala si Iba. Nya ako lang si Iba gipasalinan dadtong pan. Daghan kaayong salamat jud sa inyong tanan. Si Mario tuwa dito gihatod ni Mario ang pan para kang Tantan. Thank you so much sa inyong tanan ug diri ra ko taman. Daghan kaayong salamat sa inyong suporta sa ako. I love you all guys. Bye!